Duha na sab ka Chinese vessels ang namatikdang miagi sa territorial waters sa Basilan. Apan giklaro sa AFP Western Mindanao Command nga dili warship ang duha ka barko sa China nga miagi sa Basilan Strait yatong Huwebes sa hapon. Usa kuno kini ka training ship o amphibious transport dock sumala sa West Mincom among mga barko sa China gikan kuno sa Timor-Leste state kung diin aduna sila'y on-site cadet training nga nagsugod yatong May 13 ning tuiga og nahuman yatong Hunyo 4 among mga barko ang pabalik na sa Dalian, China nga miagi sa Basilan Strait. Gilayong dispatch sa AFP ang BRP Domingo de Luana aron i-monitor ang pag-agi sa duha ka barko. Dugang sa ahensya nga wala kuno'y balaod nga nalapas sa pag-agi sa mga barko ug usa lamang kuno kini ka innocent passage. Wala sab kuno'y angay kabalaka ang mga katawhan tungod sa Basilan Strait ang usa ka international sea lane nga nagatugot og innocent passage sa uban pang mga nasod. No need to worry regarding the situation na nangyari hapon, ma'am. Dumaan lang talaga sila sa area natin, ma'am, para pabalik doon sa area sa China, ma'am.